O sa kadakong sunog, milamoy sa kabalayan sa Barangay Suba ning Dakbayan sa Sugbo. 311 kababalayan na ugdaw samtang kapin sa 600 ka pamilya ang apektado. Kasamtangang anaa sa evacuation area na himutang ang mga apektadong pamilya. Ani ang report. Ingunan ini ang dagway sa Ground Zero diin ang mga dapat na lang sa mga Pinoy-anan ang nahabilin human lamya sa kayo. Ang mga mulupyo way nakuha nga butang kay apil sa nabo nilang Pinoy-anan. Dugay ba nakapinitir ng mga bombero? Nadugay tungod sa tungod sa kalisod og agianan. Nadawat sa kabombirohan ng fire alarm pasado alas 7 kagabi. Hagipot kaayo ang agianan maong naglisod sila sa pagsulod sa David. Tungod sa kadako sa sunog, gipaubos kini sa Task Force Bravo. Dunay mga konkretong balay apan naausay ginama sa mga light materials. Mukabat sa 1.5 milyones ka pesos ang danyos nga gibilin sa sunog nga nagumikan sa faulty electrical wiring. Nasugod ang kayo sa balay ni Jerry Cabido. No, nga ang iyang sulti sa agiba pagagabi akong gipangita iyang misis si Diesel na sinugdanan sa sunog pag dito nos taas. Ga start ba ang kurente ba mo ni kuan? Huwag ni kuan siya kaling ni piti-piti. Ang mga apektadong residente magkadawat og tag 20 mil pesos nga tabang gikan sa Cebu City Government. Giabaga usab sa City Hall ang pagkaon sa mga nasunugan sulod sa tulo ka adlaw. Gawa sa tabang sa syudad, magkadawat usab sila og tag 30 mil pesos gikan sa National Housing Authority ang mga homeowners. Ang national na to mohatag sila og 30,000 sa mga tag-iya sa structure nga nasunugan o katong partially nga nasunugan, no? Nga si Bongo po ang atong DSWD mohatag pod sila. Ang DSWD usually among na kuanan is 5,000 nang ihatag plus kang Bongo depende, no, kung pila ihatag. Usually katong sa nasunugan sa uban nakadawat sila almost 10,000 sad. Ipatuman ang clearing sa mga agianan ay makabalik sa pagtukod ang mga mulupyo silang Pinoy-anan. Ang problema man gud kay ang uban ang encroach na motong among naisgutan nga nalapas na sila ngadto sa mga kanal pananglitan ug ngadto sa mga daan nga mao gani usas mga hinungdan nga ni kaila pang sunog ug dako tungod kay di kaagi ang mga bombero mao nay atong i-correct karon. Nasaran nga ikatulo na kining sunog nga nahitabo sa nasoyng dapit. Kauban si Godfrey Reliana ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak.